Karon adlaw sa Martes, paghandom kang San Atanasio, obispo ug doktor sa simbahan. Sigon sa unsay makita, mauusab ang tuohan. O dili ba motuo kay nakita man? Ang mga pagbasa karong adlawa naghisgot mahitungod og mga timailhan sa mga gipalabi sa Dios ug sa mga buhat nga gihimo sa ngalan sa Amahan. Ang pagsud-ong niining mga kahibulungang timailhan magdasig ug maglig-on sa atong pagtuo. Apan ang tugbang matuod usab. Kung tan-awon nato ang kalibutan pinaagi sa mga mata sa pagtuo, mas tataw natong makit-an ang presensya sa Dios. Matag adlaw, daghan kaayong mga butang ang buot builog sa atong atensyon. Ang atong pamilya ug ang atong mga kahigalaan adunay mga panginahanglan. Anaa ang atong mga katungdanan sa atong pagpanarbaho ug sa mga tulumanon nga kinahanglang buhaton. Anaa ang atong mga obligasyon ngadto sa atong kasilinganan, sa atong katilingban ug sa atong relihiyosong mga grupo. Sa daghang mga adlaw, ang atong listahan sa mga buluhaton daw nanginahanglan og sobra sa 24 oras. Uban ang daghang mga butang nga makalinga, malisod ang pag-alinggat sa presensya sa Dios. Apan si Jesus nagpahinumdom kanato nga kinahanglan mugahin kita og panahon sa kahilom aron pagpamati sa tingog sa magbalantay. Sa paghiuyo nato sa atong mga balatyagon sa pagpangita sa mga timailhan sa presensya sa Dios ug mamati sa iyang tingog, mas masayon ang pagsud-ong ug ang pagpaminaw kaniya. Kung mas gamito nato ang atong mga mata sa pagtuo, mas makakita kita sa presensya sa Dios. Pamalandong. Kanusa man ako labing nabati ang presensya sa Dios sa akong kinabuhi? Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga magtutuo nagkatibulaag gumikan sa paglutos nga nahitabo sa dihang gipatay si Esteban. Pipila kanila nangabot hangtod sa Phoenicia, Sipre ug Antioquia ug ang mga Hudiyo lamang ang ilang giwalihan. Apan pipila sa mga magtutuo nga taga Sipre ug Cirene nangadto sa Antioquia ug giwalihan usab nila sa maayong balita mahitungod kang Ginoong Hesus ang mga dili Hudiyo. Ang gahom sa Ginoo diha kanila ug daghan ang nanuo ug nangakabig ngadto sa Ginoo. Ang balita mahitungod niini midangat sa simbahan sa Jerusalem, busa ilang gipaadto si Bernabe sa Antioquia. Sa iyang pag-abot didto ug sa nakita niya nga gipanalanginan pag-ayo sa Dios ang katawhan, nalipay siya ug gidasig niya silang tanan nga nagmatinumanon ug nagmaminatud-on sa Ginoo sa kinasingkasing gayud. Si Bernabe usa ka maayong tawo, puno sa Espiritu Santo ug sa pagtuo. Ug daghang mga tawo ang nakabig ngadto sa Ginoo. Unya miadto si Bernabe sa Tarso aron pagpangita kang Saulo. Sa dihang hikaplagan niya si Saulo, gidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig, silang duha nakikita sa mga magtutuo o gitudloan nila sila. Ang mga tinun-an gitawag nga mga Kristohanon sa unang higayon didto sa Antioquia. Ang pulong sa Ginoo.
Salmo responsoryo. Kamong tanang mga nasod, dayga ninyo ang Ginoo. Sa iyang gisukaran diha sa mga balaang bukid, ang Ginoo nahagugma. Ang mga ganghaan sa Sion, labaw sa bisan unsang puloy-ana ni Hakob. Mahimayaon ang mga butang nga ilang gisulti bahin kanimo, o syudad sa Dios. Kamong tanang mga nasod, dayga ninyo ang Ginoo. Nagasugilon ako bahin sa Ehipto ug Babilonia, diha kanila nga nakaila sa Ginoo. Bahin sa Filistia, Tiro, Ethiopia, kining tawhana na tawo didto. Ug bahin sa Sion moingon sila, ang tanan na tawo didto kaniya, ug ang nagtukod niya mao ang labing halangdon nga Ginoo. Kamong tanang mga nasod, dayga ninyo ang Ginoo. Matnguna nila diha nga magpalista ang tawo, kining tawhana na tawo didto, ug ang tanang mag-awit diha sa ilang masadya nga sayaw, ang akong puloy-anan anaa sulod kanimo. Kamong tanang mga nasod, dayga ninyo ang Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Ug niabot ang panahon sa pagsaulog sa pangilin sa paghalad didto sa Jerusalem. Tingtugnaw kadto ug naglakaw-lakaw si Jesus sa portiko ni Solomon didto sa templo. Mialirong ang mga Hudiyo kaniya ug miingon, kanusa man gayud kami sultihi sa klaro. Tug-ani kami sa walay lipod-lipod kung ikaw ba gayud ang Mesiyas. Si Jesus mitubag, gisultihan ko na kamo, apan wala kamo motuo kanako. Ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa akong amahan, mao ang akong mga saksi. Apan dili kamo mutuo tungod kay dili man kamo akong mga karnero. Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila ug sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon ug dili nagayod sila mga matay. Ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan nga maoy naghatag nila ngari kanako labaw sa tanan ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ang akong amahan ug ako usara. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.